Taga Asa Ka boy! Taga Asa Ka. Taga Asa Ka! Dalagit! Happy birthday, Cameron! Mamuntag sa nitran o Senyor. Karong nga adlaw na ako diri sa Cebu City. Maapil ko sa akong first na Sinulog Festival. So shoutout sa akong migo na si Real kay diri ko nagtulog sa iyang balay kay fully booked dito sa Cebu City. O karon dito ko mulaag sa Cebu City. Suri-suri na parade. So lisod kaayo pa sa Sinulog kay ginapatay nila ang cell service. So dili ko makakontak sa akong mga amigo. So unta makita na ko sila. Kung dili mingaw man ako ro sa musuroy. So malingaw ta, musuroy ta dito. O mutanaw ta kung unsa na dito. Tara. So sige, so na ako diri sa ambot ko na sa basta. Kakailan ako sa mga friends. Taga Vietnam sila. Yo. Nice to meet you. My name is Ngao Khang My from name is Vietnam. Cheers. How long you been here? 5 months. 5 months. But I've been here 2 years. Yeah? Yeah, okay. Up to that, What are you looking yes. for? What's your name? Anthony. I thought it was broken. Yes, my name is Broken Hearted. Okay, nice So to meet you. tinagini na iyang pangalan si Broken kay Broken Hearted daw. Okay, nice to meet you. You enjoying it? Yes, enjoy now. First time? Yes, only this is the first time. Hoy, kumusta ba? Okay lang. Picture ta. Picture na dali. Ni Bisaya. Yeah, patay. Kumusta ka? Patay si Broken. Kumusta ka? Wow, Mabuti na. mabuti. Tagalog yan. Ikaw bay, what do you know in Bisaya? Mayang buntag. Mamuntag. Salamat po. Oh, salamat po. Another one. Salamat sa Zo. Oh, ayos. Ang galing. Yeah. You know, Bisaya very difficult to speak. Na very easy. 2 years before I learned about Tagalog, but now they change. Cebu, they speak another language. Yeah, so many Please want to languages. hear Vietnam music. Yeah, let's hear it. Okay. Xin chào. Xin chào. Bạn phải không? What'd you say? Hello, how are you? Nice. Yeah, nice. How do you say I'm handsome? You đẹp trai. Bạn rất là đẹp trai. Yaruna bachay. Bạn rất là đẹp trai. Marana bachay. Yes, bạn rất là đẹp Marana trai. bachay. Bye, kumusta? Ulan na. Sayaw, budots. Sige, nakita na kami sa akong mga amigo. Si Jay, si Angelo, no? So sila mga pager. So mga pager, na sila mga sikat na page sa Facebook pa. Bisayang pa imo, no? Sa page nimo. Mga admin sila. So sikat sila. So, sorry kami dire. Oh, sikat. Sige, so sugod ang ulan. So, pero sorry kami gapon. Basta pila kilo? 5 kilo. Pila kilo? 5. 5 lang? Oo. Free selfie. May Fresh, HIV. fresh ko ni siya. Oo, may HIV lang galing. Ay mo ba? Kipusal niyo. HIV. HIV? Pizza! Ayos! Puro keypad man. Wala may touchscreen. Sa message nimo sa ila. Ayaw ilabay. Oo ka na. Pre sa akong wayan, nagilabay ako. Senyor! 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 Aper, salamat Sad. Salamat dong. Good job. Please subscribe to his channel. Sige, mutanaw kami unta, pero dagang tao dire. Nakita kami buho sa crowd. Good Senyor! Bay, kumusta ang view? What? Kumusta ang view? Sobrang pagod. Ayos, nindod ang bird. Nindod ang mga ulo nila. Dugo! Di. Kitsa ba na? Kitsa! Coco Martin! Abot, isa lang. Diya si Coco Martin daw. Coco Martin, siguro. Coco Martin! Abot. Video gani!
nagunsa ka mo diya. Amerikanong ilaw rin. Ikaw ang Amerikanong hilaw, ako Bisayang hilaw. Sige, picture ta. Wala. Color in the house, yo. Vlogger di ay. Senyor. Mr. Bean. Langoy bay, langoy. Ambak. Sige na. Limpyo na siya. Sige, mo zipline na kami diya. Mo zipline ka bay. Oh, zipline ko, diri taas. Oh, zipline diya. Sagay ka? Zipline ka? Sabay, putol na, putol. Paputol na, kay bugan man. Putol na, kay bugal kita. Ay, idol ka YouTube ya. Oh, salamat bay. Oh. Sige, so tungod dagan tao, dili kami makatanaw sa parade. So, watubang lang ko sa mga foreigner, sa mga kano o magbisaya ko sa ila para malisuran sila, malibog sila kung saya akong gisulti sa ila. So, tara. Kung sa lamay dire? Kung sa lamay sa tanan? Naipagaon din na lamay. Oo. What's tempura? Tempura. Tempura is It's like a fish. Yeah. So, ista ni siya? yes. Ah, ista di ay. Ista niya di ay. Sige, salamat. Taga saman ka? Taga Lapu-Lapu. Ah, sige, budots na. Kulang na? Kulang ang budots ni mo? Kulang budots. Ayaw. Bisayang Hilaw. Kumaw siya. Sige. Mabidi saya. Salamat. Sige na to. May di magbudots na. Ikaw magbudots. Hello, Mama. Kaning mga kahugaw-hugaw, taga-asa mo! Taga Asa ka ba? Taga Asa Ka. Taga Asa ka? Dalagit! Ikaw, taga-asa ka! Taga US. USA! Welcome, Viva Senyor! Birthday! Our birthday! Miss Taga Asa Ka. Happy birthday, General Sabaw! Sticky mo buhok. Wow. Senyor. Senyor, rapir. Gwapo ka. Kaluoy sa kabayo, kulang pagkaon. Sige, nanako na kami sa kadaghan na tao. Susunod kami sa e-mall. Oo, nakaluwas na kami. Gutom na. Siguro makaon na kami. Gano'ng kadako ang manok? Dako! 79 pesos lang. Woohoo! Excited ako. Only rice pa no? Daog. Daog ka dire. Daog, matambok ka dire. Matambok ta dire. Asa ta karon? Sulod Nada ka. sa Abiliana. Yeah, masulod kami unta pero pila gani ang bayad. 1,000 ang pinakabarato. Ay, patay no. Kung pobre ka, dili ka makasulod. Dili ko makasulod kay pobre man.
Ikaw ra. Sige, salamat ha. Sige. Pit Senyor. Oh, Pit Senyor. Manay ako next on. Kung sa gani ang ano mo? Si Paula. Kapag ka magbisaya. Dili ka na dako. Puti kayo na. Bisayang Hilaw. Kaya. Abier. Salamat. Dance daw, Kamu na mag-budots? dance daw, Jikat. Budots ka diya. Wow. Sige pa, mag-unsa ta dire sa plaza. Kung saan natin sa plaza, magkita tag chicks. Kita tag chicks. Ay, nao. Nanaman dayo. Chicks niya. Ano, chicks to? Pero kami, mangita pa kami. Oh, magkita mo. Chicks na guwapa. Ang duwa ka chicks na sa iya, so kami, Wala naman mangita ako, kami ay chicks. wala. Ay, may sayaw. Lean with it, dab with it, hit them folk down, stab with it. Nay, then you stop, then you hit the molly bob with it. Lean with it, dab with it, hit them folk down, stab with it. Nay, then you Bitin! Grabe ka duka, hindi ko nagtulog. Isan sama kayo. Duka! Pero may energy na. Ready na. Enjoy na. Yeah, good. Eh. Sorry. Na ako sa CR karon, pero dili ko makasunod kay pwede ka baho karon. Kasuka. Yung line para sa babae. Swerte ang mga lalaki. Kilid lang. Sige, so pila ka oras kami nagulat? Mga 2 hours. 2 oras. Tapos, bago lang sila nag-announce na walay program. Ato na po sa SM kaya na po mas. Yun, try na mo sa SM. So, bago na ta. chicks sa SM. Siguro may chicks, pero na siya chicks. Oh, naana ko chicks. Ako wala. Siya mabukod. Ayos, so human ako sa Sinulog. Lingaw man, pero wala ko kitanaw sa parade, sayang. Eh, grabe dagan ng mga tao. Pero lingaw man, musuri-suro eh. Nag-picture ko sa inyo. Wala ko ka-appeal sa mga fireworks. Kaya layo man ang baklay. Pero kagabi ni-appeal ko. So, kapwa na kaayo ko. So, diretso ko matulog. So, salamat sa pagtanaw. O, Pit Senyor. Amping mo tanan.